Ay guys, karon lang nakauli ko gikan ko sa among pastor. Unya nibaw-an ako nga sa Korea di ay 2,000 na ang cases sa ilang Delta variant. Yes, 2,000. Nagsugod ako no to og 100, then himong 200, dayon karon 2,000 na. Unya dili angay kumpiyansaan guys, dili angay kay sa ato adri sa Cebu 32 na ka cases no ang napatik. So advice na ko, take mo immunity boosters kung namoy mga vitamins din na vitamin C nya. I recommend kung kaila mo ng kamo-kamo nga berries o acerola nga berries o nga cherry no kana mas kusgana kaysa orange no. Kung sa kunay ko amo-kamo kay 50 times na nga mas daghang vitamin C kaysa orange nya. Ang kamo-kamo is a good no, si acerola is a good immunity booster para ni nga sa umaabot no nga mga adlaw lig-on tag immunity no? Labi na tong uban nga mahadlok magpa-vaccine, you need immunity booster bisan pag nagpa-vaccine ka. Pahibalo di ay dili na guarantee nga di na ka matakdan, pero less lang ang impact kung matakdan na ka kay nabaksina na ka. So we need still immunity no, dili angay kumpiyansaan. So amping mo tanan diha guys.